to bless your name, Jesus. And we speak to ourselves, among gisultian ang among kagalingon, ang among kalag. Simbaha ang atong buhi nga Dios. Among gipili, Lord God, na simbahon ka namo, Lord, kay takus ka. Ikaw ang hari, ikaw ang Dios, walay lain. Ikaw lamang, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Daiga ang Ginoo, o kalag ko. Daiga ang ngalan niya. Katibukan ko, daiga siya. Daiga